Si pangalan nimo? Angel di ay. Ah, ikaw na tugikan sa langit. Ibaba para sa kuha. Ni kajaming nimo oy. Ethan! Patay! Ben, pataligis dito, padung na! Ninilakaw. Tan, hunong sa tan! Unsa naman pod? Asa man nita mga agtutan? Ubali sa kubig, yung masita ko na dyan na ba? Ha, masita na gutan! Lugi na kay kuha na! Sige lang, good! Tagaan, lagi tikag chicks pohon! Nausahan man ako ni tan, di makakabulong mo uyab! Ay, kabalaka! Tudloan, manti ka! Pagamit ako si mong butor tan ha! Oh, basta, tubili lang ha! Lagi, no problem! Tara na, tara na! Asam si Ethan Rodoy. Udtong dako kabalong init nagsigig lag-lag. Bantay ang sukong bata ron. Tan, hunong sa tan! Unsa naman pod Ben? Chika tan no, tura o! Hala Ben, di ka datan ka Ben! Burag makauyab na dyan kuha ni tan. Makauyab kung kabalo ka mo diskarte. Tudloy ko tan ha! Ay, kabala ka! Kabangan lagi tika! Diri sa katan! Oh, diskarte na po si Ubi, no? Amiga! Hello! Si pangalan nimo? Angel di ay. Ah, ikaw na tugikan sa langit. Ibaba para sa kuha. Ni kajaming nimo oy. Tuara, naratol na! Hala na, unsa day ka? Di naman kabalo mo story sa pangalan, bata! Unsa? Ben! Ben, unsa naman ka? Ethan! Patay! Ben, pataligis dito, padung na! Ninilakaw. Bantay kang bata karon. Sige kag lag-lag init kayo ha. Unsay man ato ni Tan? Kani no, suko ka akong tito. Latan mabunalan dito si mong tito do. Ay, kabala ka Ben. Ako'y bahala. Asam to mga bata ato nga wala ra magkalit. To arao, gibilin ang motor. Latan basig masakpan tatan ba? Di lagi na, alag saba. Bantay na to mga bata ato ron, gibilin-bilin ang motor diri ah. Latan, duli mo tito Tan. Sige lang.